Uy, boss. Oh, Nalay ka din na. Nagunsa di ka? siyempre sa pambemong tanaw din nag-exercise ko diri. Nag-exercise nga naman. Saan naman yung taon kayo? Pang paala pa ba day na? Balo ka? Na ay kasal dito sa musilingan dito. Kunyang udto na ay kaon. Siyempre sa buhato ni Boy Hamal. Nangandam sa iyang kaugalingon. Exercise na ba kayo? Para builo itong kaon niya. Kasal guna dako na nga kumbira. Dako na nga kaon. Dapat, dito magnahinay. Dira dapat, abtik ta perminti. Aw, tama sa day ka, boss, no? Siyempre, no? Sa day ka, dapat dili ka mag-wait. Basta nagay ka mangibalaan gani, no? Nga mga dagko nga kumbira. Imo ng pangandaman. Kay abi pa lang mo, adto ta dito, dili ta ready. Siyempre, murag nagkuhan, good. Murag ka ng gira, good. Musulong, di ka nga, di ka ready. Murag dapat sa kaon, sa kumbira, kung musulong ka, ready ka, pero buylo ba, buylo. Exercise yun tadra, Boss, nga, daggan kay gusto makabalo ba? O giunsan mo pag, bitang successful kay kasi mo, bitang mag-inspired kay ka ba? Bisag asang kaon, di ka maulaw, asa may mo nakuha lang mo, pagkaalis Boy Hamal mo. Ay, ngunana, gusto sila makabalo sa akong story kung giunsan ako pagkabot akong mga pangarap. O, boss. Ako ang pangandoy, nga bisag asa kong lugar is makakaon ko. O, boss. Tara, lingkod ta. Kay dako-dako kan misrihanan. Kini motivational and inspirational stories man ato aning tarungon. And I am Lemuel C. Haiktin, aka Boy Hamal. At ito ang aking kwento. We would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Ready na ka, boss? O sige, insa man ang mga pangutana. Kanus og kinsa nga tao nga nagpa-inspired sa imuha ug nganong guide kay kamukaon bisan unsa nga okasyon, boss? So nga na. Siyempre, ang mga nagsugod jud ko no nga sugay ko mukaon since bata pagid ko. Siyempre, na-inspired mo ko sa atong mga tao nga kusog jud kaayo mag-bring house, no? Mabisag ipakaon na gani na sila buylo-buylo bay magdalaga po na sila silupin. Mangayo mo anak na sila nga kaning ma'am kaning pwede ko mangayo bring house kay yung pamilya ba wala na ba to? Dito ko na inspired kay ngano ang katong tagbalay buutan kayo bisan pa dayeg unsa ka kadako og kaon basta baga lang kag nawong di ka may padad-an jud kag pagkaon ningon ana dito ko nga first time kay nako to katong bata pa ko mon dito na triggered na boss ang ako ang pagabuy haman kay pag unahuna nako ba nga pwede di ay bisag dako kayo kag kaon basta kay nay mga dagkong kumbira makadala pa kag mga pagkaon bring house dito nagsugod. Baga ang jud kay kagnaong, boss, no? Oo, kailangan mo din nato na good. Nga pila naman ka tuig mo gidadalay mo kabagagnaong, boss? Ay, since sukad yun atong kuwan, kasama itong triga to, kung bata pa ko, bata edad na ko ato, mga 7 man siguro ko, na sila na edad na ko karon 21. Kang i-compute lang na, ngana ka tuig gidadalan ako kabagaog na. Marami mo, sir, kung dili ingod ka magbinagaog na, dili mo makaputi ng mga pangarap. Daghan kayo kung masayang ang mga opportunity kung magulaw-ulaw ka. For example, mangasay ka, magulaw-ulaw ka, nagutom na kay ka, opportunity na makakaon, pero kung magpadala mo kasi ng kaulaw, hindi ka makakaon. Dapat hindi mo na, kanak kayo ng anak ang manisip mo, kaya magulaw-ulaw, dapat walaon na. Kung magulaw-ulaw ka, daghan kayo mawala, hindi sa oportunidad na kung makakaon ka, kung sino kaulaw, wala, dapat baga nyo kayo kagnaong, kay, siyempre, kung namin mo guna sa kumbira, kailab di na sila sa imuha, di na sila makaila sa imuha, posible, bisan pag unsaon ni mo nagkaon dira, bisan pag magdala kag dagang bring house dira, di ka nila mailhan, siyempre, lumalabay raman na, isa raman nakaadlaw, di na ka nila mailhan, siyempre, take that opportunity. Anak na, sir. Time sa boss. Pero, nakansyawan na ba ka sa laing tao, boss? Kansyawan sa laing tao? Oo, boss. Gunsa na mo na pag-handle, boss, o gabi kaya po namang bulong kaon. Siyempre, inyo na ani, manggod na. Sa itong kinabuhid, bisan pa o ganin mo buhat kag maayo og dili. Nadyo na yung mga tao nga haters. Kana naagi, kanang mga kansyaw, grabe, kaliwat kanan, bisag asa na madungog, talikod, atubangan, raparapan, kilid. Grabe yung kansyaw sa ubang tao. Kanang kansyaw, manggod no. Wa sila kabalo ba sa ilang pagpangkansyaw kay dako na day kay tog epekto sa kung kaugalingon.
Grabe ni abot jud tong time nga depressed kay ko. Ako anxiety mitaas ug nagka-stress eating ko ato. Grabe nga kay numduman jud nako nga magkaon ko sa kwarto mo tago na jud ko kay di ko gusto makakita og tao nga ning kaon kog buylo. Ug isa pa kanang pagdagam kog tao gud mataha mo ka mong kaon gud kay imposible man gud natagaan nimo sila. Nya dili biya ko ingon ana no pagkaon ako war gud na okay man pagkwarta tagan ako sila pero pagkaon man isgutan. Moto nagka-stress eating ko ni abot pud ang time nga pag naay kumbira nga silingan di na ko moadto. Kinaulan ako sa kaugalingon. Ako nilang ginasugo si mama. Wala ko ma. At tuwa sa tong silingan dito mabi pangayui kog bahin ma. Kay for sure kabalo gito sila mga kadako ko ka o ila jud bahinan. Umoto at hatdan ko ni mama. Ginabutang sa kwarto, ginabili niyan sa portahan, nabrihan na nako kaon. Ingon ana ang epekto sa kuha kanang nahadlok na ko og tao. Pero wala ko nahadlok og pagkaon. Antud sa ningdagan, antud sa nilabay ang panahon ako na jud na overcome. Wala na jud koy pakiana nila. Kansyaw ra man na, lumalabay lang na. Dapat dili ta magpaapekto sa tong depressed, di ta magpaapekto sa kung unsa isulti sa tong tao. Dito ta focus ta kung unsa tong goal. Ug ang ako ang goal ato is makakaon every na ay okasyon. Ina boss, kinsa man pud nang nagapangansya si mo boss? Kinsa man pud mga tawhana boss? Kini sakit kayo ni pero mao jud ni tinuod. Ang pinakauna jud nangansyaw sa kuha jud ang membro sa akong pamilya ug akong mga amigo. Grabe real talk jud na. Mutuo jud ko nga ang biggest fans nimo ang stranger. Tapos ang biggest hater nimo katoy mo mga kaila. Kana sakit. Sinsya kayo. Sige boss. Sakit, rap. Pagawasan na imong gibati. Okay ana. Grabe yun, sakit kaayo. Amigo nimo, membros nimong pamilya. Kantsawan kanila nga. Dakuan mo kaon pre, uy. Grabe pamilya po pre. Nakakaon, nagani ka pre, magdala. Grabe, wasala kabalo ba? Wasala kabalo sa kong goal. Wanggod sila. Ani mo, real talk ha, musuporta na imong amigo. Musulti na sila nga pre, suportaan ka na mo. Pero, dili na sila mukitag aksyon. Storyar na ilaha. Pero lang atong mga amigo nato no nga mga musuporta yun sa tuwa nga bisan og kanang time nga depressed ka ginahatdan kanila og pagkaon. Grabe mo to yung mga nagpa-depress kaano ko nga amigo man tamo dapat nakoy masandalan nga mga amigo nako. Pero wala mas ilap jud kong ginadown, ilap jud kong ginakantsawan nga na boy amal ako kay nagkaon mukaon na sa minteryo, mukaon na sa gasa. Grabe na yung ipang sigit-sagit ba kung unsa yung kadakog kaon. Pero wala mabos no? Successful ya po nga karon no? Nga, kumusta naman doon mga amigo nga nangansa si mo? Kato mga amigo nako, mga kailan nako nga nangansaw sa kuha. Oo boss. Siyempre unsa man akong gibuhat. Akong gibiyaan. Sa kinsa pa na sila nga makaharang sa imuhang goal gani. Biyai na. Mapamama, papa, parinti, pamilya, amigo, sa unsa pa na nimo ka close basta kay giharangan ka sa kung unsa imuhang gusto. Biyai na. Ug sa pagbiya nimo no, imuha sila og tamakanan. Imuha sila hagdanan bantod sa makasaka ka sa tuktok makuha nimo ang goals nimo. Kumbaga stepping stone ba? Ingon ana ang masuccessful. Pambiyai na silang tanan, ayaw na sila huna-huna imong kaugalingong goal. Kung magkuhan manggug ka sila ha, kung mag-agad ka sa ila, posible hilaon kanila pababa. Crab mentality nga ng Pilipino no. Kung unsa kung nakitaan gani kanila gani nga murag nisaka na ka, ug di nimo na sila biyaan ug perminti jud kana nila mag-uban, ilaon ka na nila pababa. Di ka ana ma-successful kung naunaa imong kaugalingon nga goal. Kung makuha na gud nimo imong kaugalingong goal, wala na. Katong mga kaila nimo, mga kinsa man ang tao nga nangantsaw ug nagbuloy sa imuha, puyo na lang gyud to para sa imuha. Para sa kuha, successful kayo ko ron. Naila ko nila nga si Boy Hamal. Bisag asa ko aning lugar sa among barangay, pakanon ko. Muagi lang ko dra na mga gad sa kuha nga. Boy Hamal kaon na diri. Boy Hamal kaon na diri. Boy Hamal diri kaon sa. Una na ato mga amigo nimo no, nga nasa imong likod. Di na nimo to agdaon kay katong mga amigo nimo. Mao man to nagpa-down sa imo. Ha?
dapat ani mo sila ingon ana ang mindset kung saon mas successful. Pre. Oh, hindi ka diri ah. Pahita na dito, luto daw litson. Luto ng litson. Nya, mga na daw ta. Oh, gani no. Magto dito. O sige, pag una lang dito. Oh, sige, apas ah. Oh, nag-interview pa ngayon na ako sa nang na. Sige, una lang dito ah. Oh, apas ah. Oh, nya, kabalo naman sa akong story. Kung nato lang akong story, kung nato lang kadali. Ayaw pagpadala sa ubang tao, una-unaa imong kaugalingon, biyai tanan harang sa imo. Nya, madto na ko kay kaon na daw mi sir. Sige boss, sige boss. Salamat kaya. Sige, diri sa ko. Salamat.